So, hello, what's up guys? So, karong, guys, kayo lokorn. Tabi. Mga kayo lokorn. So, karong adlaw na, mudong mi og basak kay ting harvest na og humay ron. So guys, makuratan ko na mo guys, pasensya na kay murag nakuan ko. Mga kayo lokorn di ay. Mudong mig basak ron guys, kay kaliyo ko kay mga kayelo. Kay Kayelog ngipon. kay hello dayam. Gilakon gani. Mga gani, what's up mga kayelo nga corn ana na guys. So shortcut na lang kuya guys, mga kayelo na lang go. What's up mga rainbow? Karon mga kayelo, Tulungan ni mo. mudong mi og basak. Nya musaya mo og it's really hurt. Na sir. Oh, saan pagsayo niya? Amurori kag burikat wanahalin. Oh, ta. Basta makita kakaron kay uso na ran. Oh, tingkak ka guys. So tana guys. Mga kayilo day. Guys, man oy naana rin ko guys oy. So pasensya na mo guys. Asa rin? Mga kayilo corn. Ha? Layo. Ha? Layo. Oh, layo marag siya, layo. Ay. So, ipakita na ko yung mga kayilo kung unsay porma sa humay nga harbisono na. Ba ipakita pod mo sir. Ha? Oh, ipakita mo day. Mga kayelog Oh, lagi. Kita ba? Oh. Ana. Mga kayelog subscribe mo sa among channel Dodong TV niya, Dodong TV. Oh guys, ayan na nag-subscribe si Kuya guys kay 276 na iyang. Kami salamat siguro. Oh, kami sa siguro guys. Kami salamat siguro guys. Sige lang si Richard siguro aga. So guys, pero Mga kayelog. bisag dili mo pa subscribe sa kay Joshua guys, pero kailangan mo views gyapon mo. Suggest mo content ni Richard mga prekoy. Oh, suggest mo ha. Nindot nga ka na bitong murag. Ano tawag na? Buhaton ng tanan mo ang mga ang tukot-tukot mga kayelo kaso lang wa may mga sandal. Mo na usa ka problema na mo. So ipakita na ko ninyo ang mga buga harbisonon nga humay mga kayelo ha. Kani mo isunod mga kayelo pero giuna pa dito sa bahay. Tara mga kayelo. Mani porma murag yelo na, murag ang ngipon. Ya, murag yelo na ang humay. Mo na siya. So ipakita po na ko inyo mga kayelo kung unsaon pag-harvest og humay. So mudong ta dito kay ang dito sa bahay gi-harvest naman god. Dito nga lugar nga nadagma ko pare ko mga kayelo. Nga now ang nilabhan mo man ni pusa. hilom dira kakita makakang mapahipusa hala hipusa. Ang sa ako kay pusa no, why sharon? Aw share lagi. Aw lagi. Hipuso na. So mudong tayo sa bahay mga kayelo kay dito sa slide constructor mga naguyod constructor no. So wala pa nakakita sa naguyod constructor tanawa lang ninyo. So guys, delikado kayo mga kayelo, delikado kanyo. Na to. Tuan na mga. Na slide si kuya. Da tagam. Mikim buhol. Tuwa to gibi. Ito yung raga ito para na kay content. No. Nawawan dito, nawawan, klaro kayo. Ibili na sinilas na kuya eh. Hala may kayelo ko ni uwan man. Dili kayo magkubay mo cellphone. So tanang mga kayelo. Hadukon mata. Ta. Aga. Ay. So, tanang mga kayelo. So mo ni ang resulta sa mga anak sa mga pobre no, ang mga tiil ba. Yo sa may sulti ko no. Na padalion kong kuya mga kayelo kay nako no siya isulti. Unsa may sulti ya? May kalikon. Gusto ni kung ano, sponsor taon mo ka ng kamera nga pwede pang tubig, baka pwede para pagka-vlog ni bisag asa. Lumdo yoy. Sa mong kamera ay. Ay pakauwa mo kayo oy. Bisan nag-sponsoran naman yung GoPro ba? Gilang na ang grupo mga kayelo ko no naghinilas. Pero pwede pag joke naman to pero pwede niyo tilawon. Ha. Tuah. Matay copyright ani sa YouTube uwan ra ba? LOL! Muuwan man ang dagan sa panahon ay kabalaka. Higugmaon ti ka labaw pa sa kong mama. 君の虜になってしまえばきっと Nabueng! Mga kayelo corn. Tara. Mga probinsya. What?
So mga kailikon, gauwan na. Wa mo angay ang langit sa akong tingog. Agay ka. Pag nun sa nako akong kaugmaon, aw ang akong cellphone day mga kailikon kay murag ni uwan na. Bye. See you next hour. So guys, suka sa 2020 na lang karon pag ako ligo kinabtan kog uwan. So, mga ka-yellow corn, popcorn, unicorn, GoPro be. So mga kayulokon karon pag ako nakaligo no sulod sa usa ka tuig Sorry, 2020. bro. GoPro, bro. GoPro, bro. Sila ba? Luoy ka akong cellphone mga kayulokon, wako kay ba maguba na man siya unya. Kay perti pagkabasa mga kayulokon eh. Mga ka-yellow corn, last vlog din ni Richard kaya. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye na yan. Baka naman pwede mo mag-sponsor. Bitaw joke lang mga kayulokon. Pwede ba tinadaan? Bitaw. Tara mga kayulokon ha. Yellow corn. GoPro lang, matagsay lang yung tulog. So naani na diri mga kayulokon. Patay na akong cellphone mga kayulokon. Ang layo, do. Patay mga kayulokon, naguba na akong cellphone. Ulit-ulit na naman eh. So karon pa lang mga palikon, mga kayulokon magbabay na ko ninyo ha kay baw ko maguba na ni akong cellphone. Kay perti pagkabasa sa akong sinina nya. Lain pa magatong itago, mura nagrelasyon. Bisag basta kay bisag. Uy, nangatawa. Bangit ka tawa? Bisag bawalan ka, dapat imong gapag ipakita. Ah, Bawal ka. uyoy, apil na matawag ako sa cellphone. Asa, taan pa silong. So mga kayulokon naani na day. So, kalikon, nanami ang mga mayo niya na itigbantay niya, oh. Oh, dala mga taw-taong daot. Kuya gan, Ako na sa manilok na mesa kung ba, mabilin din. kaning motubo pa ani no. Ha? So guys, dito ko dapat ng traktor wa pa naani. So guys, akong cellphone guys. Tabangin ang ko ninyo. Sponsor mo ba? GoPro ba? Tagsa nito lo. Dahil siya guys, naguba na akong cellphone guys, nawanan. Bigyan ako. Balag din yung taga sa Richard. Basta tagay lang ko. Ay magtuo guys, ayun lang guys oy. Kung wa magaya ko. Luya, cellphone ako guys, sige lang guys. So, makapalit ako, makaman ko eskwela guys. Tagaya pa. Lugaya pa guys oy. Pero, inana man dyan na, nagdaga ng panahon. Mang, Murag ka man duha. Siya nagukod sila, ikaw nagukod niya. oy, mala. Ay magtuo guys. Siya, gagukod niya. Pero ako, kalimta na siya. Mahal sana'y pakinggan mo ang awitin ko. Wa na guys, nibunog pa jud ayo ang uwan. Wa na akong cellphone guys, naguba na guys. Natumba ba? Uwan kayo, kusugay guys. Silantan juga ni ugma siguro guys kay karon pa jud ko kaligos 2020 na lang. Nabtan akong uwan. Na guys oh. Mo siya guys, hakuton ni siya guys kay ikuag bulhot. Kasi so, patay na siya guys oh, murag among relasyon patay na. Kahit sandali, palayain ang buhay. Ano siya guys? Ingat naman siya na ano siya mga butang di na ito malikayan. Tama niya, niabot ang duggan, nakalikay rito. Haranahin kita, saan tayo mapunta? Tudlon mo lang. So guys, plus mahagbong pa siguro ni dire guys. Na. Uy, yellow corn. Ay, look sabi para challenge ka. 2,000 subscriber no ka. Sige guys, challenge guys, mulukso ko dire. Challenge. 2,000 subscriber no ka. Lukso na. Sige, lukso. Abe, ako ganun eh. So guys, for 2,000 subscribers. Dali, biya kay dito. Okay guys, lukso ko guys ha. Nagwaro, William, mamatay ka rin. Hindi lang, ito lang. Lukso ko guys. Tanggaw mo tayo. Lock sige po. Subscriber! So guys, gisakripisyo na mo cellphone ni Richard guys. Oo. So, GoPro ba? GoPro ba? Patay na ako sa Ano ba? Bisag 08 lang doon. Lang? Ay, di na underwater kamerahan. sponsor mo! Di na waterproof. Mga Waterproof. Foto ko guys. Hey, Jack!
Facebook na. GoPro ba? GoPro! GoPro ba? GoPro guys, GoPro. So guys, mo ni challenge din ni kuan di guys ni Richard nga maligo siya kung maabot sa 2K subscribers. Ang sponsor ng GoPro, amo tabangan ma-monetize. Oh guys. Dahil amon tabangan mga kayo Lord ang mo sponsor na mo GoPro amon tabangan na monetize. Yeah. G! Bisa GoPro 7 lang. Ah! Cellphone lang ba? Parang TV pang init ba? Oh. Nagto, bro! So guys, magbabay na ta guys sa isang isa guys ha, kay gumba na akong cellphone. So good luck mga kayo Lord. Last vlog na ni Richard. Next time basahan na guys, ambot lang. Basin sige tag storya da wala na record. Na-record. Na-record eh. So guys, Ang ganyan na mapaon ama. sa Joke kay editan. GoPro guys. Ay tong tinuda guys, joke ra pero madarang yung tinudon guys. Tinodon toy wa mi pang edit, wa mi kamera pang vlog ba gawos. Sumol. Dog mo. Yun na pa ngayon. Cellphone lang ba? Pang-edit ba? Hmm? Guys, ayaw mo to guys. Depende na nyo kung muhatag mo di guys. Kani mga kabo ng baga nagnahon guys. Badi ay labang bagag na ba. Depende na nyo guys kung muhatag mo. Panipis-nipis na ba? Labang bagag na. Baga pero bala na basta kay baga. Ipisog Sa lang mga guys, bagay ako ipag nun kay patay nagugba na ni guys. Sige na guys. Panipis lang, labang bagag ilong. Sige, sige na guys. Bye-bye guys. Kay patin mao na ni next vlog na ko na usao na lang to sa subscriber na bayakon na. So, gusto lang ko magpasalamat guys akong maupaw na juguan ni puhon. Pero Okay, subscribers na si Yellow Corn guys. wala pa guys. 8 pa guys. 1.8 hapit na guys. 1.8 gani so ugma matuog ni kausap. Awa na. Gila, Guys, may challenge guys. Kuan, kung abot 2K po na kuha, magpapodo min tulo. Oh, sige start. Ah, guys. Guys, ang mga Yellow Unsa makamano sa inyo yan? Nakalimot ka, boy? Wala akong cellphone na. Ito kay Sulte, kalimot. Mana, babay na guys. Ay, Okay. nakalimot na no. Sige, babay na guys. Abangan ninyo ang kalbo nga malditong Guys, bata. nakalimot ko sa mga insulte. Ayun, nakalimot yung GoPro. Nakinomdom na ko. Si Richard nakaabot ng toki nga, wa pa kaabot og 1 week so kamo kung sponsor mo GoPro. Isir kay pa monetize mo. guys. mo. Ayuy. Sige, mga pagda kay mong naong ay pagkat. Ano ka uwawa? Ako yung vlog ko. GoPro ba ta? Bitaw guys. Kuan, mga pagda kay naong guys. Tagaay may guys wa. Cellphone na mo ang GoPro. Oo. Ayaw, tugtuong guys ako ang grupo ila mga cellphone. Sige. GoPro lagi mo. Sige guys, bye na guys. Ay, pawang katuwaan lamang guys ha, pero madarag intinod on. Sige, bye na guys. Bye! Pinag-alam ba? GoPro ba? Tama na, ikaw ko yan. Ah, babay. 1, 2, 3. Goal GoPro ba? ba? Punta ba? 1% dito tinood, 19% tinod. Oo. Sige guys, bye na guys. Mga GoPro lang ba? Bye na guys, kay. Babay guys, GoPro ba? GoPro. Bye na guys, kay. Uwa na guys. Uwa na guys. So, bye guys. Sa more funny more update, please subscribe. Saba na. Sa more update sa akong mga video guys, please subscribe to our YouTube channel. Richard Dalag tayo. Richard Dalag Raday. Bye na guys. Sa baboy mo kung wapot ka naman vlog dito. Uwan kayo, pansin na po yung taon na yun. Ay, gadlo pa. Ano yung GoPro ba? Bata mo tayo sila GoPro. Kajama-jama lang mo. Wala, naguba na akong cellphone guys. Pero tempa sa guys. Tara. Undahan. Sige, bye na guys kay. Iwasan lang mo niya kay ighundang suwan. Oh, guys. Basi kami mo daro diha ba? Oh guys, sige na bye guys. Thank you for watching.